Usa ka buntis ang nalakip sa nadugang nga COVID-19 Delta variant case sa Davao Region. Samtang nagtala sab og unang kaso sa mga variant ang Pagadian City. Samtang usa sab ka buntis nga taga Western Visayas ang unang Lambda variant case sa nasod. Ani ang report ni Argel Relator. Dugang upat na sab ka bag-ong kaso sa Delta variant ang natala sa managlahing lugar sa Davao Region. Usa ka 33 anyos nga lalaking taga Davao City kinsa naka-recover na og 38 anyos nga babaeng 5 ka bulang buntis nga frontliner nga taga Tagum City. Kasamtangan kini naka-confine sa isolation facility sa Davao del Norte. Initially reported as community transmission, however, again, ongoing ang investigation and reinvestigation for tracing sa kanila. And may 9 close contacts ang patient, out of which 4 ang nagpositive. Ang laing duha pulos taga Mati City sa Davao Oriental nga 33 anyos nga lalaki og 32 anyos nga babae og naka-recover na. Hinuon nakatakda silang ipailawom sa repeat RT-PCR test. They come from one family, a cluster of family. So mautong gipa-genome sequencing gid sila because their cases are quite kanang unusual compared sa kung tanaw nato siya sa mga regular nga mga COVID cases nato. Unusual in the sense nga tibuok pamilya gid nila ang affected and at the same time critical cases sila. Ug ang ulahing kaso, usa ka returning overseas Filipino gikan sa Cairo, Egypt nga taga Nabunturan, Davao de Oro. Niabot kini sa Manila ni atong July 18 ug nagpositibo sa COVID-19 ni atong July 24. Gi-quarantine kini una miabot sa Davao de Oro. Kasamtangan naka-strict home quarantine ang pasyente ug nakatakda ipailawom sa repeat RT-PCR test ugmang adlaw. Samtang nagtala sab ang Pagadian City og labing unang COVID-19 Delta variant case nga usa ka 22 anyos nga overseas Filipino worker gikan sa Malaysia. Niabot ang pasyente ni atong July 16 ug gi-quarantine ug naka-recover na. Samtang ginabantayan sab karon ang bagong Lambda variant nga nakasulod na sa Pilipinas. Usa ka 35 anyos nga babaeng taga Western Visayas kinsa buntis dihang gipailawom sa testing niadtong July. Asymptomatic ang pasyente ug naka-recover na. Unang na-detect ang Lambda variant sa Peru niadtong miaging tuig ug gipaubos kini sa kategoryang Variant of Interest sa WHO niadtong June 2021. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.